Gibidyohan ko nimo ko. Gibidyohan ko nimo ko. Mabalik. Wala, kapas. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel! For today's video guys, nagtulog ang manok. So karon naami karon sa bukid kung diin mangahoy kami ni Kim Chu. Nya manguha pod mig siniguelas nya kuan. Kay nahurot naman ang kahoy dito sa ubos, so, wala na may ikasugnod, kalas kay butin. So that's why naami karon sa bukid mangahoy mi. So, yun na niya mong outfit. Kaya gikan pa mi na mark day. Nidirit sumidirit. Kaya wala nang may masugnod. Ang sao na lang mo. May sugnod ang mga kuan. Ang mga tiyang. So, karoon dali. Nag-angat. So, tara na. Mga inatakin. Hello guys, pasalamat dahil ko sa tanang mga viewers nga sigig tanaw, wala na balaw sa kuwang naw. Malaga mayra mo. Pasalamat gyapon ko ninyo kay madaghan ra niya ko. And that's well. Salamat sa tanang mga grasya, Lord. So karon natuwa na siya. Oh my goodness. Magmukbang tag siniguelas. Tara. Pakatag siniguelas. Ang kanding ng nai. Mangin putak pahoy na. Masih dito mo si Onggay. Aw. Ini dito mo sa kamay. Ito tiyo kita kay kasi.
Kita pa si Ma. Ikaw nang yung mag-angay. Cha! Agkay! Sana pangboy ay. Ito kang unggoy na dire? Ah. Gini nga nagad ko sa una. Bata pa kong hangul, nagkat-kat na ko basta nagsinigwilas. Sige, magpangahoy sa una. Pangahoy-pangahoy, kaya tayo nagsinigwilas. Ato din, sinigwilas, may lumboy. Ang sulod sa mong sako, kay sinigwilas, ug lumboy kag yun. Mga palwa. Gibidyohan ko nimo ko. Ko. Gibidyohan ko nimo ko. Mabalik. So, karon guys, naabot na gyud taon ni diri sa among balay. Kundi isugnod na ni namo. Salamat Lord sa safety nga biyahe. Thank you, thank you. Yeah, oh my goodness. Ipos tayo na. Ito is close. Mana?